atong isentro ang atong kaugalingon diya sa presensya sa Dios. Tugutan nato ang pulong sa Ginoo na magahatag kanato paagi adi atong mahibaw-an ang mga butang na iya sa Ginoo. Dili ka buntagon ang topic na atong pagkatun-an karon. Ako siyang inisip na importanteng mensahe ay samtang nag-tuon ko ini, nagdama ko ni nawali. Ako mismo na panalanginan. Atong topic, atong giuluhan, finding our spiritual home. Atong pangitaon ang ato ang espirituhanong panimalay. Kinsa ba dinhi walay panimalay? Kinsa po dinhi dili ganahan og panimalay? Nabay dili ganahan silang panimalay? Ang atong foundation scripture ay mabasa sa Psalms chapter 27 verse 4. Igon si Haring David, one thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and to seek Him in His temple. Igon si Haring David, usan na lang kabutang ang akong gikinahanglan, nga ako makapuyo sa mga sa Diyos sa tibok na akong ginabuhi. Sa may bote pasakutan nga mupuyo sa balay sa Diyos at doon na siya matulog, maligo, dili. Kung dili, ano na siya mag-aadto sa balay sa Diyos aron pagpangalagan o pagpasilong sa ngalan sa Ginoo. Dili patamo padayon mag-amputa. Ginoong Dios, salamat sa imong pagkamaayo. Thank you, Lord, for being with us. Continue to anoint our hearts, Lord, aron kasabot kami sa imong pulong. Give us more wisdom and knowledge aron ang imong pulong among i-apply kanunay sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. King David's design is to dwell in the house of God forever. Ang tinguha ni David na siya mupuyo sa balay sa Dios hangtod sa hangtod. Kini nga tinguha niabot ba kini sa imong kasintasin? Nga samtang buhi pa ka, dili gyud ka muhunong sa pagpangalagad sa Dios. Every Christian needs a spiritual home. Ang matag Kristohanon nagkinahanglan gyud siya espirituhanong panimalay. Ug unang punto nga atong hatagan og pagtagad, the spiritual home is our local church. Ang atong espirituhanong panimalay mao kining lokal na simbahan. Munang kung atong tagaan og pagtagad ang Episo Kapitulo 5 versikulo 23, for the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is the Savior. Katong pa kana nga punto, naghisgot na ang simbahan mao gayud ang ato ang
espirituhanon na panimalay o si Kristo mao ang ulo ni anang maong panimalay. But a lot of Christians today are not satisfied with their spiritual home. Daghang mga Kristohanon karon nga wala masatisfy sa word masatisfy. Wala matagbaw, wala ganahi sa ilang espirituhanong panimalay. Why? Nga naman, because instead of participating in the church activities so that the church will grow, they are looking the faults of others. Mao di ay wala sila matagbaw, wala sila ganahi sa ilang espirituhanong panimalay, kay imbis nga mo apil sila sa gimbuhaton sa Dios diya sa simbahan, aron ka na magsimbahan mo tubo, kanunay ra silang nangitag sayop sa uban. Ora ba? Sige silang lantaw sa kinabuhi sa uban unsay sayop. And I'll give you an example about the story of a bowl of water. Kung sa mga istoryahan, na ay usa kayang people, aminaw mo pag-ayo kay murag nahitabo pulis mga kasimbahanan. Ingon ang iyang people sa iyang pastor, Pastor, di na ako magsimba ng atong simbahan. Di na ko ganahan diya. Ingon po daw ang pastor, nga naman, sister, nga di man ko ganahan. O nga nung nawalan makugana niya ng atong simbahan. Kaya sa panahon na makuwalig ka, pastor, na nagduka ng mga may simbahan, ang uban po nagtabi. Ang uban po kubik sa ilang cellphone. Alin ako ganahan nila. Huwag ko mapanalangin eh. Ang mga ibraunan. Ingon ang pastor, o sige, tagaan ikaw kagawasan nga magpahawa sa atong simbahan. Pero na ako'y ipabuhat ni mo. Tagain sa mo sa kabaw na tubig. Buha dahil lang yung people. Ganahan mong pahawa, kaya mapaniguro siya. Ngayon sa mga ako ni pastor, sa diling pagkamo, biya sa atong simbahan, tuyok sa atong simbahan in 7 times, uban kining bowl of water. Kung ayaw yung tuguti na matikwa ang mausap. Nahanagod siya kawa, kapahawak o nagod siya. Sumo dahil sa binig. Lakaw. Ayaw yung binig. So to make a long story short, nahumanit ko yun. Ingon siya, Pastor, makapahawa na yun ko. Ingon ang pastor, nga nung wala pang mag-usig, kung topic, ano ba? Huwag yung mausig, pastor, kaya ako yung ifukusan ng bawal. Hinay-hinay kong lakaw. Ingon ang pastor, muna'y nahitabo. Dapat muna tayo nahitabo sa imong pagpangalangkan sa Diyos. Nga mag-focus na yung kastino, dili sa sayop sa uban, aron dili ka mapandol. Ingon ang pastor, okay, pwede na ka mo pahawa. Ingon ang young people, pastor, dili na kong pahawa. Ako di ay sayop, dili sila. Ulan taon mo na ako, kita ko sa kong kalayahon. Si Madam Judith, nakakita na sa kong kalayahon. Hapit ko sa mong pahawa. Pero dili ra. Okay. Iya manggilan daw ang Ginoo, yun siya mapagdaw. Kinaapod ko'y kalayahon, kamo na ko'y kalayahon. Amen? Muna ang Biblia na looking unto Jesus, the author and
finisher of our faith. Ayaw nalagyan mo lantaw sa iyong sauban. Kay dilit yun mo malangit. Kung kamo rin sa ipan, kung di mo malangit, dilit ng inyong itsoon na nangalagad sa inyo. Amen. Transferring to other churches is not the solution of the church problem. Kaya magpagbalay-balay nga ito sa ubang simbahan, dili na siya solusyon na mag-transfer ka. Diba, dili na solusyon tungkol na problema ang imong simbahan. Because other churches have a lot of problem as well. Amen? Ang uban pong simbahan, aghan po silang problema. Inoodron din eh. Nakita ba mong simbahan wala'y problema? Wala give perfect in church. Jesus will give perfect. A believer who are always transferring to other churches is a sick Christian in spiritual aspect. And prove his or her immaturity. Kada diyan magtutuo ano na nagbalhin-balhin og simbahan masakiton gay ng Kristohanon na sa espirituhanon ug iya ra yung i-prove na dili siya hangtod. There is no church that have no problem. Because a church that is alive always have problem. Walay simbahan nga walay problema tungod kay ang simbahan nga buhi daghang problema. Hello. Like us, we have a lot of problems because we are alive. Only dead people have no problem. You know, bro? Sama nga ito, daghang problema. Problema tayong paling bugas. So, ibayad sa utang, ibayad sa kurente, ipaplitis mga bata, allowance sa mga bata sa eskwelahan, daghang problema. Kunya, gawas ang daghan pang problema, na po'y mga paryente na ito, manghulam na ito, kay naglantaw sila, na daghan kwarta. Ha? Kasi mag-inuhon ng daghan kwarta. Kung nakidaghan manghulam, magproblema ka. Pero ang mga patay, walang gay problema. Tanawa ng interior. Karang mga patay, nangita ka bugas. Nangita ka ibayad o kurente. Di ba ikaw ra? Kay buhi ka. Amen. Amen ba? Amen. Pagdagan magaling ang problema, ay Lord, buhi pa dahil ko. Wala pa ko namatay. Buhi. Ikadang puntong atong hatagan o patagan, we are called by God in the church to be part in the body of Christ. Itawag kas Ginoo ani simbahan aron ka mahimong parte sa lawas ni Kristo. Romans chapter 12 verse 5. So in Christ we many form one body and each member belongs to all others. Okay. Sabdan ba na ninyo? Magtag-usan na ito, membro ta sa ka lawas na mo ang simbahan. Amen? So every one of us is important in the church because God instructed you or entrusted you a very special gift or talent to edify the body. Osbud ko, every one of us is important in the church because God entrusted you a very special gift
or talent to edify the body of Christ. Dato pag-usap-usap nato, importante. Amen? Dili kayo ningon, ako di ko importante sa among simbahan. Kay gamay yung gayo kong offering, pila na kadako. Dili na ibasta. Importante ka sa simbahan. Kay ga-impress ang Diyos ug gasa nimo na espesyal na ikaw rin naaanak. Amen? O talento aron malig-on ang lawas ni Kristo. Mutubo ang simbahan. Amen? Nga naman, may mga Kristohanon na pahiyong pa lamang, malipay o ba nilang Kristohanon, kaya naman anointing. Amen? Yung ikaw problema ito, pahiyo man ka, di ba maibsan mong kagool, tinaurong dili? Oh. Pero, isang wala kay problema, na taong gumuro, gabugat, tinaw, kasabitan, naggalong ng gawo. Kasi mo pati, mabubat ng atlang. Pero kung pahiuman ka sa mga tao, o pahiuman ka, di ba malipay ka? Amen? Muna importante ka sa simbahan. Amen ba? Espesyal ka. Dili na nakabase sa imong ay gamay na kong offering. Ay wala kong ka-opening prayer, wala kong assigning pastor. No. O wala kong ba kong sinina. Espesyal ka sa simbahan. Kay dili ang pastor nagbutang nimo dili ikaw ang ianhi diri aron ka maanhi ini simbahan kung dili ang Dios mo'y nagpaangay nimo ining dapitan. Amen. Do you agree with me? So na kay function ani nga simbahan. There is corporate blessings of God in the church. And because you are part of it, so you are entitled to receive. Na ay corporate blessing ang simbahan. Matag simbahan, na ay gitawag corporate blessing. Isa na corporate? Isa na word to corporate? Hiniusang panalangin. Kani nga kung simbahan na ay hiniusang panalangin. Kay ikaw, kabahin man, entitled ka nga udawan sa blessing sa iyo. Amen. Doon na ay panalangin nga imong dawaton sa simbahan diin ka ipahilungan sa Dios. Amen. Muna nga pangutana, as part of the body of Christ, what is your function in the church? Ingon nga, parte ka sa lawas ni Kristo, unsa may imong trabaho sa simbahan. Muna pangutana, unsay trabaho nimo? Hinumdum ba mo nga, na mga Kristohanon, ang ilang ministry, magsayo sila simbahan, magbarog niya sa puntahan, kaya ang iyang ministry, tiglamahan mo ka. Buntog sa iyang malamanuhan, manipay. Dili tungod kay humok siya kamot. Kung dili, ginihugan siya sa Ginoo, anak na trabaho. Yan na po sa katigulang sa katestimony, ang iyang ministry, tigdalang tisyo dito siya. Munang paglili sa pastor, kung wala tisyo, ay wala kasi yung basumana. Murag yun iya ang ministry. Na po yung mga kaigsunan na magsiyas may pahiyo. Ingon na uban, wapon pa nangundi ng lagos ano. Sige rin pahiyo kayo mo, may ministry niya. Matag ministry, matag pahiyo niya, na ibuhaton ang Ginoo sa iyang pahiyo. E dili ang na, punong pahiyo, ministry na, small ministry. Kunya, sa diyan iyang pahiyuman ang tao, na ay lihok sa Diyos na matakaltaman sa tao na iya ipahiyo. So, munang mayon ta, ingon nga parte sa lawas ni Kristo, sa may imong function diya sa simbahan.
Each part of our physical body have different function. So also in the church. Diba kanina itong parte sa itong lawat na ilahin? Ha? Kung sa may function ka kayo, lakaw. Kung sa may function sa mata, mulantaw. Ang kamot mo trabaho, ang baba mo kaon mo yawit. O muna lain-lain yung function ng lawas. Pupunta din yung simbahan. Kung mag-function ka sa simbahan, hindi na simbahan, mutubog yun kung magdalag himaya sa Diyos. Amen? Hello? Although each part of the body have different function, but they are in agreement. Kinilawas na ito may like function pero nagkayuusa na sila. Wala mo ingon ni kamot sa tayo, oy, ay lakaw! Ay lain sila function pero nagkakuyol. Amen ba? Puro po ng pamilya. Dahil lain kinaiyan yung sa panimalay, pero kung naigugmas Ginoo maghari, magkakuyol. Dili mag-away. Amen. Hello. Ang pamilya, lain-lain kinaiyan yung mga anak. Yung mga anak na insultador, na apoy mga mapainumsanon, na apoy matinabangon, na anak na concern sa ginikanan, na apoy anak na kusog kaon, na apoy gamay kaon. Isang lain-lain karakteristik ang member sa family, pero nagkaulo. Amen? Magsinap ka na. Pero jutay ray mga pamilya, ngawang po magkasinap ka na. Inoodron? Apoy pamilya, hindi magkasinap ka na. Munang dili kabarog ka na ng klaseng pamilya, panahon sa pagsulay sa lang pinakahon. Kaya wala sila magkaulo. But, pamunta na, how about the church? Is it the same? Inisimbahan sa mga isimbahan. Gusto mga isimbahan. Pariho ba? Nabisag lain-lain, karakteristik dari sa simbahan, pero nagkauyon kung mag-inuntan, ngunit atong bahatong naghiusa ka, kay man naman para sa Ginoo. Amen? Dito suwit sa ubang simbahan, na mag-meeting sila, magsigis lang singkahanay, kay iyahay man sila patuuhay. Mahinumdum ko, kauna ka ng simbahan na, gagyaw ba, naduhan na ito kay suod, magsigi patuuhay, kaya nakabidyo ng ngalan na, magsigi sila patuuhay kay suwito. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ang pindulong diyan ang dapit-dapit. Kabala mo kung sa pindulong, ano ba nang stumaba? Kana. Ipisa na siya sa center, ganun rin. Ito tanawa ng inyong kabray. Nadapli na ang pindulong. Walang sa Pinos, Pastor Pino, gopo na ito ni Pastor, may more dilim ayo. Kaya nasdapli ng pindulong. Dilit balansyado. Upo na sa kinabuhi, kung dilit balansyado, wala kihinungdan. Pamunta na mga kaisun, what's the importance of spiritual home? Kung may kaimportantihan anang espirituhanong panimalay o lokal na simbahan na dihiin na ilalong ita. Our spiritual home is the place where we can fellowship, to serve God and worship. Ang espirituhanong panimalay nato nga mo ang lokal na simbahan, di ata maka-fellowship. Di ata makapangalagad sa Ginoo. O di ata makasimba sa Ginoo. Ani nga punto, akong ihangyo ngay nang idulong kong kasing-kasing ngay nung aprihan, i-focus. Kaya importante ni muni mahitabo sa kinabuhi sa Kristohan.
Kamo nga nangalagad sa Dios. Ibalik yung membro sa panimalay, walang kamunimba, di ba? Kamo nga nangalagad sa Dios, kamo mo hindi barog sa nakalangan na dapit sa inyong pamilya. Magdama tag illustration. Akong gihangin si Sister Dulce, bahala o senior citizen ni atong pare yung pastora o si Madam Julie. Are. Magdama tag illustration. Unsay na importantihan sa pagsimba o pagpangalagan. Yan. Pagkanaay mo. Dahil nakalangan, assuming mo ni pamilya ni Sister Marjorie, dahil nakalangan sa inyong pamilya, ang versikulo sa Biblia ng iyong Satan is like a roaring lion seeking whom he may devour. May buot pasabot na si Satanas samag leon nga nagmulog nangitag tukbulog. Tungod kay naman nakalangan, makasulod ang trabaho sa demonyo. Sabta ko nino? Karon kay si Sister Marjorie nangalagad magtinuray sa Ginoo. Dali Sister Marjorie. Ang nakalangan na anak, pagkulitan mo sa ito, mong pagtuklaray. Lapatay kasudlan. Wala na, kaya nga naman, sirado na kay naa si Sister Marjorie nagbarog na nangalagad sa Diyos. Amen. Talingkod mong tulog. Dari Sister Marjorie. Matang pamilya na ay puntahan sa kinabuhi. Amen. Si Sister Marjorie mo ay gatekeeper. Kung saan ang gatekeeper? Ibantay sa puntahan o sa lain ng pagkasunti, security guard. Siya mo'y nagbantay sa atakis demonyo nga musulod sa dapit. Amen. Paminaw mo pa tayo. Tungkol kay sinisang simba sa Ginoo. Balik. Nasa dire. Nagbantay siya sa iyang pamilya kay siya may puntahan sa kinabuhi sa iyang pamilya. Dili naka-atake ang demonyo kay nga naman na si Sister Marjorie na nagsigit simba, nagsigit ampo para sa Diyos Ginoo kung dili makasulod ang atake. Amen. Nai-istorya kung ang gwardiya, ang security guard magduka-duka, makasulod. Nagkawatan, magbantay o kinsay ng gwardiya, pero kung wala'y magwardya, musulod. Tinod? Ha? Usahay ang makapaduka sa espirituhanon sa atong kinabuhi, munang makasunod ang demonyo tungod kay naghunong-hunong ka pagsimbang pag-alagan sa Diyos. Demonyo. Pero kung tuwa ka simbahan, nagsimba sama karon kanina ka simbahan, makairon ang demonyo, nag-duty man si Sister Marjorie. Muna'y ka-importantihan sa pagsimba. Ngayon mo ang mo pagsimbahan. Kaya nag-duty mo sa puntahan sa kinabuhi sa inyong pamilya o sa inyong personal na kinabuhi. Salamat. Nasabtan ba mo? Kasabot mo sa itong illustration? Kung sa'yo ka-importantihan, magsigi galing mo gipalta-palta pagsimba, wala mo sa inyong duty. Dili ko nangigo ninyo tungkol kay naa may uban mga kaigsuon nga usahay mo absent sa simba. Pero ako ning isulti aron makabantay mo kay kamo ang gatekeeper sa inyong puntahan, sa inyong pamilya o sa inyong kinabuhi. Munang daghang problema sa pamilya tungkol kay ang gatekeeper nagduka. Nakasunod ang trabaho sa demonyo kay nagduka
ang gatekeeper. Nagluya-luya sa pagpangalagad sa Ginoo, nagluya-luya sa pag-igsuot sa Ginoo mo ng musulod sa pultahan sa pamilya, sa inyong mga anak, sa inyong mga apo, sa kinabuhi, sa inyong pamilya, kaya nga naman, nagduka ka, nag-gatekeeper. Abi ba ang dagway ninyo kani pag-anhing simbahan wala may jote? Pag-anhin pa lamang ninyo dire, nakakita na si Satanas. Dili siya ka-atake, kay niya ka sa presensya sa Diyos. Amen? Unang kasigon ko kamo, dili o gustong masudlan sa atakis kaaway, liko na ang inyong pagpangalanan sa Diyos. Ang inyong commitment sa pagsimba sa Diyos. Ni aka sa espirituhanong panimalan. Nag-duty ka sa puntahan sa kinabuhi sa inyong pamilya o sa inyong personal na kinabuhi. Amen? Muna yung kaimportantihan sa pagsimba. Dili kay ka ng imong offering. Mayroon ka, wala ko diha, gamay, namin ilang abot. Huwag ko magsapaya. Ang pinaka-importante nga nang mudasin ko ninyo nga musimbagin mo aron mabantayan ang puntahan sa inyong kinabuhi o ang puntahan sa inyong pamilya. Amen? Diba kamura yung nalagad sa inyong pamilya? Kamo mo'y gatekeeper. Kamo maoy ibarog sa nakalangang dapit. Ngayon na may nakalangan, huwag man sila musimba sa Ginoo. Huwag man sila nangalagad sa Diyos. Munang talang ang ilang dapit diha atubangan sa Diyos. Amen. Hallelujah. Our spiritual home is the place where God can use us in the ministry. Ang atong espirituhanong panimalay, kung ay dapat nga diin ang Diyos mugamit ka nato sa gimbuhaton, sa buluhaton. Amen. Sama kay Herbert. Herbert ba niyo tinawag niyo mong ngalan daw? Saan kalimutan kini pag nagkagulang ng akong edad pa. Edad rin nagkagulang. Dili na nawungti. Kanang mukanta siya dire, nagpagamit siya sa ministry. Amen ba? Mag-opening prayer mo dire na amo sa ministry. And using our life in the ministry is a way of working to God. Ang pagpagamit sa itong kinabuhi kaya sa pagbuhaton sa Ginoo sa ministry, usa ka paagi nga nagtrabaho kas Dios. In other words, you are employee of the Lord. Trabahan di kas Ginoo. So you are entitled to receive God's salary, which is His blessing. Ano ba? Ha? Empleyado na ikas Ginoo. Kung nga kay empleyado man kas Ginoo, na kay sweldos Ginoo nga mao ang panalangin. And what are those blessings? Number 1, provision. Sa manang provision, pagtagbo sa pagkinahanglan. Na kay gikinahanglan, gitagbo sa Dios kay paagi ang Dios. Amen. Number 2, protection. Ganang proteksyon importante kaya natay membro sa atong pamilya nga to sa laing dapit. Dapit nas mga anak ni Madam Julie of Manila, sila na dili. Pero kaya lang proteksyonan si Ginoo. Panalig doon sa Dios. Kaya matubas Biblia, ipadala sa Dios ang iyang mga anghel aron magbantay kanimo kay bisan asa ka mo ato magaproteksyon kanimo. Na ba ron? Abay bersikulo. Asa na nababasa? Oh, abihin niyo ang Salmo 91. Tinood ba ron? Salmo 91, versikulo. Oh, basahan mo na. Pabantayan niyo sa Diyos sa iyang mga anghel. Aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka. Amen. Aron pagpanalipod kani protection. Muli panalangin sa Ginoo. Muli sweldo sa Dios diyan mo.
Sunod, good health. Tagaan, mayong panlawas. Ibang Sara, kanon nila pa rin mahimong example. Kung wala pa rin siya, good health, tayo na. Amin ba? Kapila na siya na isiyo. Pero nga nung nabuhay, tagaan siya good health. Bless siya sa Ginoo. Kaya empleyado siya sa Ginoo. Sunduhan siya mayong panlawas. Amin ba? Kamong nga nung nakaabot mo dire, kaya nakadawat mo sa sweldo sa Ginoo sa maayong panlawas. Kaya wala pa, bisan pag butangan ka sa kaplanggan ng humba, kung wala'y good health, at ito magkakaon. Sunod, joy and peace of mind. Kalipay o kalinaw sa taon. Tanawan ng ubang mga tao, wala na yun, wala na kalipay, wala na kalinaw, di ba nangabuang. Pero ikaw maayo nakakakutok, kaya nakadawat ka sweldos Ginoo. Kaya empleyado ka sa Ginoo, nga naman, niari ka diri simbahan. Nag-duty ka sa imong oblikasyon. Amen? Healing of all sickness. Kaayuan sa tanan natong balatian. Ihatag na sa Ginoo. Productive living and meaningful life. Ihatag na sa Ginoo. Muna ka importantihan, nga naman, mga lagad kita Ginoo. Muna ka importantihan, nga naman, musimba yung kas Ginoo. Kaya nang sa diyan na ka sa simbahan, nag-duty ka as gatekeeper. Amen? While we are serving the Lord, we need to be committed in our spiritual home, which is the local church. Samtang nangalagad ka sa Ginoo, inanglag committed ka sa imong espirituhan ng panimalay nga mo ang lokal ng simbahan. Ngayon mo yung magba. Bahalap si Sister Dulce na pandaw ni Pastora. Digit siya mabawa ng simbahan at committed siya sa Ginoo. Amen ba? Amen. Bahala na pandol mong pastor. Committed ka sa Ginoo, dili kay pastor. Ngayon juga magpabiling ko ang simbahan kay dinhi ko gipanganak sa pamilya sa Diyos. Amen. Hello. Kay committed ka samtang nangalagad ka sa Ginoo, kay wa ka mangalagad sa Dios tungod sa pastor. May mga daghan, may mga simbahan, gwapo kay ilang pastor, daghan po membro, mga patanong, daghan po mga dalata, ay gwapo ang pastor. Hindi sila committed sa Ginoo, tungod na sa kagwapo. Kung hindi sila kapahiuman ni pastor, ay napandol. You know, karon, di ka lang manuhan, pandol na. Kaya hindi sila committed sa Ginoo. Munang, bahala sa Dulce yung pagdalan ako. May nga mo Diyos, Sister Dulce, musimba rin ko niya, i-committed ko sa Ginoo. Amen! Kung sa mga nahita mo, committed ka ng simbahan, magpapilin ka ng sama ng simbahan natin. Utang ka sa Diyos, inig simbahan. Ipanganak ka sa pamilya sa Diyos, inig simbahan. Unang, pabilin ka hangtod sa pagbalik sa Ginoo, hangtod sa katapusan sa inyong Ginoo. Amen! Amin kita, labing gamhanan ng maluluyong na Diyos, thank you for your word, and let your word come to the heart of your people. And allow us, Lord God, to experience the open heaven. Lord, you said in your word that whatsoever we bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever we loose on earth shall be loosed in heaven. Lord, as your servant, I declare blessing over your life right now. Blessing upon blessing. I declare good health, protection, provision over your life right now. In the name of Jesus. Lord, tugutin yung utubog sila sa ilang pagpangalanan. Panananginin ang matagpamilya nila, Lord. Tagay kalinaw pag sinaptanayan sa usa. Tabangin sila, Ginoo, na magatubo ang ilang pamilya diya sa imong presensya. Salamat o Diyos, tugutin Ginoo, na masinato na mo ang kahukunanan sa imong panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise
the Lord.